Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Uy, unsa man to? Naunsa naman sa ning mga manok sa tangkal? Naunsa man ang pugarang sa manok? Nagsiga man na. Oh, ang santil mo? Naas pugaran sa manok? Nasunog ang pugaran. Tubig. Ay, salamat. May tubig sa balde. Uy, di maday na kayo. Nagahayag lang kita ang pugaran nga. Gibutangan ako sa itlog sa pugo. Oh. Nanglupad ang mga himungaan. Oh, ang itlog sa pugo ang nagsigig. Oh, kuhaon ko ni. Wala, kahayag sa itlog. Unsa man iyang hayag? Mura man nagtagag kolor. Mura naman hinunog dunay electric ting among tangkal sa manok. Hala, unsam nang siga magayon lang ni kay. Haya kayo, kakusog sa siga. Dagan magigikulor. Murag rainbow. Anong hayag magayon la, ha? Pumunta na sila suga. Murag magtunay na disco sa ila. Oy, Dada! Ah. Oh, nag-usap pa bang katig sa patawan nga laom namang gabi eh? La, marikara. Dagan. Paano mo magalit ang ka padagano ka kay Sorry. manaon ka? Abi pagkita na mo, tanawa. Eh, Siga ng mata ni mong budladaan. Sige na. ikaw naparusod ka kawag yung batasan ni Apuha eh. Dili. Uy, dili! Oh. Hala, Di na but akong nakita, Lula. Hayag yung kayong dapit ang naa silang ni Kay. Mura silang nagpasigaw, Petromax. Pero, mura sa tunay nag-disco. Tagdangig kulor ang hayag na. Ano mo na? totoo ha? Oh. Ang kahayag totoo, lahi ka na nga kahayag. Kahayag ka na sa trabong ko. Ha? Terbong ko? Sama! Kanabang dako nga bula ba nga duwaan sa dagkong bitin. Oh! Oh, may dakong bitin sa ilang dapit ilang ninikay. Jesus! Kahayag yun. Oon sa may akong iputos ining itlog sa pugo. Gusto, kanang t-shirt ni Papa nga itong nga naasayayan. Ako nang iputos. Naputos din ako. Huwa na makalusot ang kahayag sa panapton nga itong. Ay, salamat. Nawa ng kahayag. Dadon na yun ako sa kong higdaanan ng itlog sa pugo nga ni Sika. Maayo lagit unta, uy. Kuno'y nakakita sa kahayag sa pugo. Wa na ang kahayag toto. Gito na sa higanting sawa ang trabong ko. Kinuod ka, Lula. Bula sa bitin ang atong nakita. Bula? Oh, lagi. Bula sa bitin? Oh, ikaw. Nausa ka na! Wala, Lula. Tingsa ang dagwan ni mo. Hoy, ugma. Kinahanglang ato kining masose. Kumano, Lula. Maadto din ta iniugma sa ilang nikay. Ako rin mo adto dito ay. Nya ikaw, pagkagod og lobe.
Dili ka madlok nga mo atubangan ang dakong bitin nula. Tiguang na ba ka? Eh, sorry. Usara ka, ladok ni mga nambitin, patay ka. Ito pa rin sige nga na kong tiguang, ha? Sorry, Di Lola. ko mahadlok, anak. Di ko mahadlok. Kaya doon ako'y panagang. Oh, ayaw. Sino pa nagang ahos? Ahos ra. Mao na diya. Asa ka ay? Ay, nausabang akong huna-huna. Nahadlok. Nausabang akong huna-huna. Huwag ko mahadlok, ha? Huwag ko mahadlok. Nausabang akong huna-huna. Karon ta mo adto sa nagsigang at tabong ko. Nganong taman, ikaw ram ka. Dahil pagkuhag flashlight, pagkuhag flashlight, padali! Mapil ko na ikaw. Lola, hinay lang. Ikaw na itiguang. Unhanda ko O sa hinay-hinay ha, maghinahinay ta. Ma-observe ka na tutugbitin ko maghinay-hinay ta. Pagdali ha! Lola, nagsilmuang naman ka, uy. Oh. Di pinatusilingan nga ato lang ato, na. Bitin biya na. Hinumdumi, bitin na. Naibaw gani ka! Oh, basig. Basig nanganga na tugdaan karon. Oh, wa ganita ka sigurong kung niya sa ilawom sa baba sa bitin natong gilaktan karon. Kasaba pa ni mo. Ay, hilom na diha. Kanya na ta doon sa ilahang ni Kay. Lola. Doon na ta. Lola, Oh, di na tatanawa. Tanawa sa ilang ni Kay. hayag sa ilang payag. Ad sa baboy. Oo. Nadiha ang bitin ko to. Usa? Dali. Sunod na ko. Sunod na ko. Lola! Ay, sorry. Lola! Watag ko eh! Ay, pagsuot-suot ha! Uy, unsa naman taon niya akong apuhan? Maan magamig kawatan ini. Unsa naman taon niya akong apuhan, uy? Nagupupo pa. La, nakita mo bantila. Nakita na rin mo bantila. Murag yung kungos, Lola. Hey! Saan din ako? Hayag man gihapon. Mulusot na sab sa ito mang hayag. Pero, dili na hinuon parehas ganina. Husto, ako ning isod ang akong bag na itom nga leather. Saba unsa man ka. Uy, mataas ka. Ay, pagsikit na ka. Ano man? Mamiya na ta, dati. Wala namang kayak. Mamiya na ta. Dili ni mahima. Sa talibahin mo, oy. Mawagli na ta. Ang tabong ko. Murag na ni Kay ang tabong ko. Sigurado ka, Lola? Basing, una-una lang ni mo. Di tingalin natin noon nga doon ay trabong ko, Lola. Uy, Ikaw ba nakakita yung ka, ha? Nakakita yung ka nga hayag kaayo ang tibuok payag sa ada baboy ni Kay. gani. Lahi siya nga kahayag. Pawa kaya. Murag kaya. O, laki. Oh. Pero, wala naman sige, Basig, naghaling na snikay. O, basing flashlight na ito nakita nga. Gipasigan ni Nikay, di ba? O daghang kolor ang kahayag nga nakita ta. Di ba? Nahapit ang kolor sa gilaw sa atong nakita. O, laki, pero doon lagi yung mga suga nga daggan ng kulor, Lola. Kung pasigaon, Lola. Kapobre ana nila. Unya makaangko na silang suga nga. Murag ka ng para sa diskohan. Biham nun ti Lola. Unsa umasab nila pagpasigang nga wa man na sila kuryente. Lola, namiyaan lagi natin eh. Mura magtag mga amaw ani Lola. Nga nagupuhupo dire. Basta ikaw na nagamaamaw. Biyaan lang ka din eh, ha? Tampalusod na noong ka. Sorry, Lola. Sorry, Lola. Patay tang magkitantang mo yan, doy. Hilom. Agay. Ay, salamat. Wala gid makalusot ang kahayag. Maayo gani kinadahan ako akong panit nga baga. Uy, unsa man to? Maring na may tahos palibot. Doon na gid nga nakakita sa kahayag sa itlog sa puko. Kinsa nang naa sa silong? Kinsa nang naa sa silong? Kakiat mo lang naon mo tiguang. Ikaw mandagan. Lola, mamiyar ta din eh. Titingalig magkita na ko ni Nikay. Madiscourage na ako. Okay nga naman.
naibog yun ka anang anak sa demonya. Ay, sus, Isa balag. na naa sa silong. Ah, Toto? Ikaw na? wala. Wala ni baw sinikay nga wa. Nga ni ako. Basig nakakita na ganyan ako. Toto? Ikaw na nasa silong? Wala sa basig balik ko. Ano mabala ka makatubaga? Tubaga niya, pangutan abahin sa tabong ko. Kaya, Toto? Lola Ige? Lula, nabaw sa siya nga ni Aka. Nga kaubanta. tubaga, inangawa ko. Malas. Malasan nga ako ini. Pahinta di ko ang ibiyaan ko eh. Ibiyaan ko ni si Lula eh. Ay! Toto? Ibilin mo lang ko din eh. Sabi kay, doon naman si Tuyong ni Kay. Ibiyaan lang ko. Uy! Narakos. Ikaw gid lagi. Narako diri sa luyo sa inyong kining kuanas manok day. Ni Kay, akuan nakoy tuyo ni mo day. Unsa man na? Dali. Dool diri. Ay, Unsa may imong tuyo? Ngano may anhi makasama o gabiing dako? Unsa na gud rong orasa? Mga alas 12 na matingali ron. ito si bitaw day. Kuan, wa magkumakatog dayon kay perting busugan ako. Lami ilutong lula ko. Di magkupakatulgong lula kay busog man kay ko. Kay basin ko nung madayunan ko ba? Mao ba? Oo, lagi. Ikaw, anong nagmata pa man ka karong orasan ni kay? Ha? Kuan. Asab ko makatog kay busog ko. Parehas gid ka no. Pulos busog ba? Ko unya. Unsa nagduka na ka? Kay iduyan ti ka. Tuyan si pagtuon mo na ko bata. Sorry day. Wa pa man sad ko duka Tuod nga nang ni amalagi kas amo. Kuan ko ni kay ganahan kong magsusi kung unsa tong kahayag nga akong nakita dinis inyo. Kahayag? Murag rainbow. Gikan yun dinis inyo. Unsa man to? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!